Mga itlog sa pawikan inimutang sa Matina Playa, Davao City gipang balhin human sa dagkong balod nga nasinati sa lugar. Ani ang report ni Rial Soroche. Tungod sa nasinating dagkong balod sa Matina Playa sa Davao City, dala sa hanging habagat, gipang balhin sa tidumala sa Cleanergy Park ang mga itlog sa hawksbill sea turtle ngadto sa mas luwas nga lugar. Posible magud kining madaot tungod sa dagkong balod o gamay lang ang tsansa nga mapusa kini tungod sa pagkahulom sa tubig dagat. We need to transfer the eggs kay threaten magud siya na mabasa, and once mabasa magud ang itlog, na tendency na mabugok ni siya or madaot. So di na siya mag-hatch. We have several experience before na soak gyud sa og tubig, and ang hatching rate niya is very low. Usa sa 5 kaitloganan ang namusa na pero wala una nila gibalik sa dagat ang mga pawikan kay basig mamatay kini sa kadagko sa balod. Karon medyo kusog-kusog na pud siya nimbalik. No, notice na mo 2 years ago nagguba among hatchery diri sa Cleanergy Park, and mo to siya gisave po nato, gitry nato save, but we were able to save some of the eggs and some of the na naghatch pod. Ang mga maitlog gikan sa mibalik nga pawikan nga nangitlog 4 ka tuig na ang milabay. Naila kini tungod sa tag nga ilang gibutang. Kauban si Liwar Kay sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.